Bukidnon! Bukidnon, ikaw ang akong yutang natawhan, ikaw ang akong Pinoyanan. Ibangga ka mo raw ginikanan. Hey, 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 hey. Bukidnon, ikaw ang among puyanan, sulod sa mga katuigan. Mulang yaw man ikaw gihapon ang among ulian. Pangandam mga igsoon kay magtapok na dito ang duha ka syudad ug ang 20 ka munisipyo. Imbitado ang tanan bisan pa man og mga dayo. Kaamulan festival, reunion sa mga tribo. 7 tribes ang nagmugna aning among lalawigan. Kalipay pa